Hugot nga security ipatuman palibot sa City Hall alang sa pag-secure sa mga balota. Duha ka estudyante sa University of San Carlos meet up sa bar exam. Sakop sa usa ka arbadong pundok napusilan ug nadakpan. Kandidato pagkakonsehal sa Talisay City gidakop tungod sa kasong illegal recruitment. May ngapon sugbog Kabisayan, Department of Health ipaubos sa Code White status karong Lunes atol sa adlaw sa eleksyon. Mga emergency units gitambagan nga alerto sa posibleng mga emerhensiya. Kinigi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nagtinambangay karon ang Commission on Elections og Department of Health aron masiguro nga dunay igong medical teams nga makaresponde panahon sa emerhensiya karong Lunes. Ilang nasibutan nga magbutang og tagsa-tagsa ka mga medical team ang mga lugar sa rehiyon nga dunay labing daghan nga mga voting population. Dulan 700 ka mga sakop sa DOH-7 ang ipang-deploy sa 145 ka mga lugar sa Central Visayas sa adlaw ug liwas sa eleksyon. Gawas sa 145 ka mga lugar, nakig-alayin usab ang Health Department sa Provincial Disaster Office sa pag-andam og medical teams sa tanang mga local government units aron dunay ma-deploy kung kinahanglan. Code White ang mga ospital sa gobyerno sa adlaw sa eleksyon. Nagpasabot kini nga dunay mga medical team nga motutok sa mga emergency cases o nga way mga medical staff ang tugutan nga makalive. Giangkon sa DOH nga dunay kakuwang sa mga ambulansya sa kalungsuran. Pero let it be known na kining atong nga medical teams were deployed. Di ni sila mag-conduct og medical mission. Kaya tingali niya hanukan ni sila sa tanang mga butante, labi na katong edad-edaran na. Gitambagan usab sa DOH-7 ang mga dunay high blood pressure nga magmatngon ug moinumdaan og tambal sa di pa moadto sa mga polling areas. Mga kaso sa high blood pressure ang sagad nga madawat nga medical emergency sa DOH matag eleksyon tungod kay naatol kini sa summer season. Di lang kay ang mga dunay hypertension ang angay magbantay karong eleksyon kay di pod normal ang kainit sa panahon tungod sa nasinati nga mild El Nino sa nasod. Tambag sa DOH nga magdaog tubig kung mubutar aron dili ma-dehydrate. Unya sa pagkaon, they should be puno ang ilang tiyan kaya tingali niya mga tumukuyapan. We are expecting ani nga because of the heat musaka daghan mga blood pressures. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kanhi Barangay Chairman sa Sibunga naka-hospital arrest. Human maangol dihang misukol kini sa mga pulis nga miserve og warrant of arrest sa ilang balay. Si Carlo Becerra sa report. Samaran si Joselito Lavella nga mulupyo sa barangay Panpan, lungsod sa Sibunga, human nakigpinusilay sa mga sakop sa Regional Special Operation Group sa PRO7 nga ni-serve sa warrant of arrest ni adtong adlang Domingo pasado alas 3 sa hapon. Si Lavella nakaipsot atol sa nahitabong pinusilay sa iyang panimalay. Si Police Superintendent George Ilanan, hepe sa Arsog, ni butyag nga adunay mga armas o gituuhang droga ang nabilin sa lugar di ay nahitabo ang pinusilay. Dito sa area, human sa pagpinusilay, nabilin ang duha ka 45 na pistola, usa ka 357 revolver, 8 ka bala sa 45, 3 ka magazine sa 45, duha ka empty shells for 45, o duha ka empty shells for 357. Okay, nabilin niya duha ka medium size sa Shabu og 11 ka gagmay. Si Senior Superintendent Clifford Guerrano unibutyag nga sakop sa Nilo Quirante Armed Group si Lavella. Actually, itong Nilo Quirante Group, isa to sa possible pugs natin sa actually dalawa nga to na binabantayan natin, yung Monte Alto at saka Nilo Quirante. And Dugang ni Guerrano, aduna pailain kauban si Lavella sa dihang nakigpinusilay kini sa mga sakop sa Arsog. Ang mga sakop sa Sibunga Police Station nasugatan si Lavella nga samaran apan matud niya biktima siya sa pagpangrakrak sa ilang panimalay. Nasa lubong ng Sibunga. So, gumawa siya ng kwento na inambos daw siya. Na ganun, which is not true. And he is always seen at the with the group of Nilo Quirante.
Naka-hospital arrest karon sulod sa Vicente Soto Memorial Center si Lavella aron magpaalim sa samad pinusilan nga iyang naangkon. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Duha ka mga graduate sa University of San Carlos ang nagtap sa law sa bar examinations nga gipaygayon sa miaging tuig. Top 1 si Athena Plaza ug top 8 si Jeka Hakildo. Top 1 sa bar examination si Rachel Angeli Miranda sa University of the Philippines nga nakakuha og 87.4%. Laing mga graduate sa UP ang nakakuha sa top 3, top 6 ug top 9. Sulod sad sa top 10 ang mga graduates gikan si Ateneo de Manila University, San Beda College, Manila ug Bulacan State University. Sa 6,600 ka bar takers, 1,731 ra ang nakapasar sa bar. 26.21% ang passing rate niadtong niaging tuig, mas daghan sa 18.82% niadtong 2014. DOH nitambag nga mas mayong kanunay magpahiling sa doktor aron sa yung ma-detect ang cervical ug colon cancer sa babae ug lalaki. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Ang problema nga nato sa population-based Ang human papilloma virus o HPV ang hinungdan sa pagsaka sa kaso sa cervical cancer sa kababayenan. Makuha ang HPV sa pakighilawas sa mga dunay sakit ini, mababae man o lalaki. Ang average nga 7,000 ka mga mamatay tungod sa cancer, naguna ang cervical cancer sa labing daghan ug namatay, diin mo sunod ang breast cancer. May bawaan lang kini sa pasyente kung anana kini sa advanced stage. Matod sa Department of Health, maayo pa ang sakit nga cervical cancer kung ma-detect kini og sayo og masugdan og tambal. Problema karon sa DOH kay minus ra ang mga babae nga magpahiling pinaagi sa pap smear og alternative screening nga mas barato ug dali. exactly the same as with other Southeast Asian countries. Ang statistics is mortalities as high as 50% will die in 5 years because of the advanced disease makita sila. Sa pap smear, kinahanglan mo gasto 150 pesos hangtod sa 500 pesos ang pasyente ug mahuwat sa resulta human ang tulo ka adlaw. Sa alternative screening, piso ra ang gasto ug sulod sa segundo, masayran na ang resulta kung adunay cervical cancer o wala. Nagkabata na usab ang mga dunay cervical cancer tungod sa pagka-sexually active sa mga batanon karon. Taas usab ang risgo ni ini kung sayo mamabdos ug manganak ang babae. Mitambag usab ang DOH nga kinahanglan tulion ang lalaki aron limpyo ang iyang pakighilawas sa babae. Ang problema ko na notice na mo na increased chances of transmission of HPV virus because kanang smegma kanang hugaw sa kanang wala pa tuli na mag-stack ang mga kagaw like that, mga germs, so na ma-transmit. So that's why we're pushing for circumcision also. Kung cervical cancer sa babae, colon cancer usab ang makuha nga sakit sa mga lalaki nga makighilawas sa laing lalaki. Dunay assistance nga gihatag ang Ramon A. Boites Foundation sa mga pasyente nga naa pa sa early stage sa cancer, sugod sa stage 0 hangtod sa stage 2B nga mo libre og surgery, chemo ug radiation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Cloud seeding operation sa Bohol nagmalampuson samtang gipaabot nga karong buwan na mapahigayon na sab ang laing hugna sa operation dinhi sa Sugbo. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nakasinatig panag sa nga uwan ang Sugbo sa nakalabay nga mga adlaw, di ang usa sa mga hinungdan ini ang cloud seeding sa pag-asa sa Sugbo ug sa Bohol. Hinay ra ang uwan mugna sa cloud seeding sa Sugbo nga naara sa light to moderate rain nga naghatag og 2 hangtod 3 mm nga uwan. Gamay ra kini aron makapuno sa mga water catchment facility sa Sugbo. Didto sa Bohol, nagmalampuso ng cloud seeding sa miaging semana nga nakapunog mga dam sa Katigbian ug nakapauwan sa dakbayan sa Tagbilaran. Uwan nga moderate to heavy ang nasinating uwan sa Bohol nga midaog 7.5 hangtod sa 10 mm nga uwan. No, moderate to heavy. So, doon ay part dito sa mga dam sa Daguhoy nga na filled up sa tubig sa uwan. Sa mga probinsya sa Central Visayas, labing unang naka-request og cloud seeding ang Bohol nga gisundan sa Sugbo ug Negros Island. Sa tunga-tunga pa sa Mayo hangtod Hunyo ang schedule sa Sugbo alang sa cloud seeding.
Magagad ang cloud seeding sa operation team sa Pag-asa o sa Philippine Air Force kung dunay mga panganod nga seedable o mahimong i-cloud seed. Karong hapon, laing hugna sa cloud seeding ang ipahigayon sa Bohol o Sugbo. Nanugunan usab ang Pag-asa sa pag-uwan sa ilang mga na-cloud seed nga mga panganod sa Sugbo nga miiwan sa dagat ugwa sa yuta diin kini ang kinahanglan. Kung muuwan, problema sa Pag-asa ang paspas nga evaporation sa uwan bisan wa pa kini makatugpa sa yuta tungod sa kainit sa panahon. Okay na sa lunda, pero ang diferensya na nato dili taas magul ang Cebu, maglisod ta kay usahin direksyon sa hangin may tabuan na ato mag-uwan nito sa dagat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Di makadali-dali og deklarar ang Commission on Elections nga ipaubos sa election watch list of areas ang North District tungod lang sa nahitabong staffing incident sa usa ka parmasya nga iya sa usa ka kandidato pagka-konsehal sa Dakbayan. Usa sa mga naigo maong sakyanan ni Inayawan Barangay Captain Lotlot Ignacio Sun, kinsa nagpapili pagka-konsehal sa Dakbayan. Matud ni Election Officer Attorney Michael Sarno, magdepende sa resulta sa investigasyon ang deklarasyon ni ini. Ang mga pangitabo susama ni ini kinahanglan pasab kining i-validate sa COMELEC ug sa PNP. Anyway, everybody can request, but we will coordinate. I believe COMELEC and police will coordinate how sa investigation, mag-conduct investigation, but di ta kung automatically i-conclude na yun na siya nga election related. But akong ikuha ninyo in kasog na ingon ana ng mga insidente, it should be closely investigated and coordinated with police and COMELEC. Gidakop ang usa ka kandidato pagka-konsehal sa Dakbayan sa Talisay gumikan sa kaso nga large-scale illegal recruitment. Kung kinsa kini atong sayron sa report ni Kyle Chua. Gidakop pinaagi sa warrant of arrest si Maria Ludina Sineza, kandidato pagkakonsehal sa Dakbayan sa Talisay sud sa iyang sakyanan human sa iyang political rally sa sitio La Isla Verde, Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Nagatubang siya og kasong large-scale illegal recruitment nga way rekomendar nga piyansa. Mayo 29 ni aging tuig pa kini gipagawas apan karon lang kini napatuman sa Regional Trial Court human ang usa ka tuig. Ang warrant May 29, 2015, which is about 1 year ago na. So ato bitan ko niyo nga ni ma-serve day nakuha na mo na ini nami operatiba na mo gitagaan sa warrant dito sa korte. O iyang gi-verify kung buhi pa ba ang warrant so last. Ang amahan ni ini nga si kanhi Kapitan Dogdog Sineza sa Barangay Kalamba nagduda nga adunay bahid politika ang pagkadakop sa iyang anak. Posibleng propaganda kini sa kaatbang sa iyang anak aron mahugawan ang iyang kandidatura. Kaya kanilman politika, init kayo, bisag ako na ito, nainumdo mo. Bisag wa ko sa charge ko kay naalagitas politika. Kaya kaning atong punta, watan dyo kag sayop. Apan ang pulis may makak nga politically motivated kini. Gani, malinawon nga mikuyog kanila si Sineza tungod kay nahibaw kini nga duna siya pending nga kaso sa korte. It's nothing to do with politics. Impact layo kayo. Ang kaso mo ramag wala gyud kalambitan sa politika o layo kayo. O bisag gamay nga dili mo layo ang kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyle Chua, News 5. Andam na ang COMELEC tibok lalawigan sa Sugbo alang sa eleksyon nga may tabo karong adlawng Lunes. Si Edwin Cañete sa report. Gipahigayon kagani ang final briefing sa mga sakop sa COMELEC Cebu Province nga gilangkuban sa nakalinglaing eleksyon supervisor sa lalawigan sa Sugbo. Gihulagway ni Acting Election Supervisor Attorney Eliseo Labaria nga halos tanan nga mga gikinahanglan alang sa umabot nga piniliay ana-ana sa ilang buhatan. Gawa sa vote counting machines nangabot sab kaghapon ang mga official ballots nga gikitakdang iapod-apod sa mga polling centers lukop lalawigan. Miabot sab kaganiya ang random manual audit form sa COMELEC. Muna gid siya. Muna naman ni last na instructions nga mahatag na to karon.
Makigtagbo usab ang Comelec sa kadakuan sa Department of Health aron sa pag-awhag sa pagbutang o mga medical station sa Cabalaka nga tingali adunay makuyapan nunot sa El Nino. Magbutang usab sila og mga water station aron adunay mainom ang mga nagpaabot nga butante. Bisan ang security preparation nila plansado na usab. Yes, gwapo na nga suggestion. Ato nang discussion, actually, doon naman ay mga kuha na to, no? Kaning mga support groups na to, ang DOH na aman, dayon na po yung mga volunteers. So maybe makasuggest nila nga magbutang sila o mga tent niya, magbutangan o mga mainom na tubig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Paghatag og honorarium sa mga Board of Election Inspectors nga moserve sa dakbayan sa Sugbo, posibleng malangay human wa makadawat ang City Treasurer og budget proposal alang niini. Kini gi-action na ni Leslie Caminado Vestil. Duha ka Comelec officer sa dakbay sa Sugbo ang gipatawag sa buhatan ni City Treasurer Hediwa Cuevas kaganiha. Kini aron hisgutan ang honorarium alang unya sa mga BEI nga moserve atul sa adlaw sa eleksyon. Matud pa ni Comelec officer Attorney Marshall Sarno, ila pang tukion kung pila gyud ka mga BEI ang moserve karong Lunes ug kung pila sabang ilang mahatag nga honorarium kanila. Usa ka libo ngadto na sa 1,500 ang posibleng honorarium nga makuha sa matag BEI. Giklaro ni Sarno nga di hinuon kini mandatory apan kun ang usa ka munisipalidad o dakbayan adunay budget sama sa Cebu City, mahimo silang makahatag sa BEIs. Actually, we only need ganang council's resolution, and then after di man yun na mahatag na to on the day of election. After election, mo submit man yun na ang katong Comelec, katong list of katong BEIs, mga names. That's the time tamo mo process. Di yun na ang pag-process sa payroll, pila man kasi mana. Sa una, based on one week naman to. Based sa last year. So, ipaabot na ito mga malay-langay, gawin ka rin makadawat. Makadawat siya. Gikabalakan nga posibleng malangay ang paghatag sa honorarium sa mga BEI tud kay wala pa man sila'y nadawat nga proposal gikan sa Commission on Election. Di mo minus sa 3,000 ka mga BEIs ang moserve sa dakbayan sa Sugbo. Gawas sa budget proposal sa Comelec nga ilang gipaabot, ilasab nga paabuton ang council resolution aron hingpit na nga mahatag ang ilang honorarium human sa eleksyon. It's not mandatory, but it depends on whether you have funds intended for that. Like for example, in Cebu City, there is an election reserve funds, or they have the capacity to give additional honorarium. Then it's okay. Most likely after election. We will make it sure that the honorarium will be distributed after election na kay para dili ba ingon ba gihatag ni speakers kandidato to appease to or mas may nang after election so that no one can claim the credit na may Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vestil, News 5. Mga anti-Duterte nagpikit at tubangan sa BPI agig protesta sa kontrobersyal nga bank account ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Gatusan kalumulupyo sa Barangay Tinago ang nagpikit at tubangan sa Bank of Philippine Islands kung BPI Jones Avenue Branch kagahapon. Pinaagi sa gibit-bit nga mga placards, giawhag nila ang bangko nga ablihan ng giingong 17 ka mga bank accounts ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Usa lang si Dean Siangco nga mikuyog sa piket. Iyang giklaro nga way nagpaluyok kanila nga politiko sa ilang gibuhat nga pagpiket at tubangan sa bangko. Gipasalig hinuon niya nga siga yung ablihan ni Duterte ang iyang bank accounts, may posibilidad pa nga mobalhin siya sa pagsuporta kaniya. Usa sa ilang gipangita nga mamahimong presidente sa nasod, mao ang matinud-anon sa trabaho ug dili bakakon. Of course, if you would say like, we choose a president who is honest and not a liar. Ang tigpamabausab ni presidential candidate Grace Poe nga si June Maternal mihagit usab ni Duterte sa pag-abli siyang bank account aron pagsuta nga wa siya'y gitago ug limpyo ang iyang konsensya. Dili lang si Duterte ang iyang gihagit, lakip na niini ang uban nga mga politiko aron hingpit nga mawagtang ang pagduda sa publiko. Kung nisulti siya nga mag-jet ski siya, kay iyang itarok ang bandira sa Pilipinas dito sa yuta ang ilog sa China, nganong di man siya kadto ng Manila diha para pag-abre siyang bank account diha sa Manila kaduol lang niya na. Nga mga tao karon nagkakaguliyang wa nakasabot ang mga tao kung tinuod ba daw dili. Simple raman siguro na
ablihan lang niya yung bank account, ipakita kung tinuod, di tinuod, kung dili, kung bakak, di bakak. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga official ballots alang sa syudad sa Sugbo nga gamiton karong eleksyon, ana-ana sa kustodiya sa City Treasurer's Office. Hugot nga seguridad sa City Hall, gipatuman. Pasado alas 3 kagahapon, diyang gidiskarga sa duha ka trucks ang mga official ballots o gibutang dito sa buhatan sa City Treasurer's Office. Mismo si Cebu City Treasurer Diwa Cuevas mao'y nangunay sa pag-supervise sa delivery nga giiskortan og mga pulis. Nasuta nga 452 ka mga official ballots ang alang sa South District og 385 alang usab sa North District. Napulo ka pulis matag adlaw ang ilang ipakatap sa nisgutan nga buhatan. Gawas sa mga blue guards ug mga sakop sa SWAT nga ibutang palibot sa City Hall. Gipasabot ni Cuevas nga mamahimong makabantay ang mga dumalapig sa matag kandidato apan kutob lang sila sa gawas sa pultahan. After ani, among i-receive ni sa kuan sa gikan sa Tugo, then i-arrange din namo according sa barangay so that by May 8, ready na mi diretso na lang to. 1 o'clock in the morning of May 9, ready na mi mo dispatch. 1 o'clock. Tabunan ining grain nga net ang mga official ballots. Matag relibo sa mga pulis gikinahanglan nga adunay inventory ang mahitabo sa tanang baluta. Kini aron masiguro nga walay mawala nga baluta nga mamahimong hinungdan sa pagdilatar sa eleksyon. Til na mi diri karon sa among hipi gikan sa kuan kana sa operasyon sa CPO. Bali kuan mi kabuok, napo mi kabuok tanan karon diri nga bantay aning mga official ballot. 5 sa alas 6 hantod sa alas 6 sa buntag hantod sa alas 6 sa hapon, nya mo relibo sa namo ang alas 6 sa hapon ngadto sa alas 6 sa buntag. Alaw na Jess kagahapon sa hapon miabot ang duha ka truck nga adunay karga nga mga official ballot nga gamiton alang sa piniliay. Giisip sa kining nga risgo sa matungyanan sa kapulisan lakip na mga sakop sab sa Treasurer's Office. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gobernador sa Sugbo may pakita sa iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nga wa misaka sud sa tulo ka tuig niya nga pangatungdanan sa Kapitolyo. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Gipakita ni Governor Junjun Davide ang iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nga mikunhod og wa musaka. Gipasabot ni Davide nga ang pagkunhod sa iyang SALN gumikan sa usa ka sakyanan nga ilang gidatahan. Mapasigarbuhon siya nga wa malambigit sa bisan unsang matang sa korupsyon sukad siya milingkod sa katungdanan sud sa tulo ka tuig. Bisan siyang pagpangampanya karon, usa ka higala ang mipahuwam kaniya og sakyanan nga mahimo niyang magamit paglibot sa mga kalungsuran. Wala, iusos kayo maybe. Okay, loan is a loan na hinay magbayad sa ito mo usos gina. I-expect mo musaka na na may loan ako diha. Loan na mo ni Mrs. Davide. Hinoon naglaraw sa pagpasaka og kaso si Bugo Mayor Juni Martinez batok siyang kaatbang sa pagkakongresista sa 4th District nga si Congressman Benhur Salimbangon. Pasangil niya adunay unexplained wealth ang kongresista nga kapin sa 3 million pesos sa iyang pagka-provincial board member nga karon miabot na og 49 million sukad kini siya nahimong congressman. Human sa piniliay, naglaraw si Martinez nga ipasakang iyang reklamo batok kang Salimbangon. So, mao na akong gikuan nga diin man na niya kuhaan ang iyang silbing mga 45 million in 9 years time. Wa man sa negosyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Hugot nga seguridad gipatuman na karon sud sa Cebu City Hall tungod sa mga ballot boxes nga nagitago sa City Treasurer's Office. Kinigiaksyon na ni Leslie Caminada Vestil. Maski pahugtan na karon ang seguridad sa buhatan sa City Treasurer's Office human miabot ang mga official ballots kagahapon sa hapon. Aduna nay kapulisan sa sulod ug gawas dinhi sa Treasurer's Office nga mo'y nagbantay sa mga balota. Alerto usab ang mga gwardiya sa City Hall sa mga tawo nga musud ug gawas sa maong building. Nagmuntar na sab sila og CCTV camera sud sa maong buhatan aron dali kining mamonitor. Hinuon giklaro ni City Treasurer Diwa Cuevas nga business as usual ang maong buhatan bisan pa man sa mga nagtapok nga mga ballot box.
Karon we have 3 din niya duha dito sa silong sa duha ka pulis sa ato ang dita katong sa atong control. O niya kay we have to submit daily sa recording sa musay nakuan sa CCTV. We'll submit it to the kuan. Karong umaabot nga adlong Huwebes, hinay-hinay nang ibiyahe ang mga VCM paingon sa tag-sa ka-polling center sa Dakbayan. Karong Biyernes, gikatak nang ipahigayon ang final testing and sealing sa mga baluta, pagsiguro nga way mo palyar sa mga makina pag-abot sa adlaw sa eleksyon. Gituyo na siyang nasasayo para in kaso may problema, ato pang barbitsuhan. Kaysa og atong ikuan sa a day before election or on the day sa election, kung sa pamay nato na kuha nato nga testingan nato nga wa na higpit na mag-file. In kaso may maguba, saon pa nato police, magkandagan pa ta. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gitakda ng pasakahan og kasong kriminal ang police investigator sa Pinamungahan kinsa nasakpang nagsuyop sud sa usa ka drug den niadtong Biyernes. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra. Negatibo sa gipahigayong surprise drug test ang 22 ka mga pulis sa Pinamungahan Police Station kagahapon. Gihimo kini taliwala sa ilang kauban nga nadakpang nagsuyop sud sa usa ka drug den Biyernes sa gabii. Karong adlaw pasakaan og kaso ang nadakpan sa Pinamungahan nga si Alan Salazar, lakip na ang police investigator nga si PO1 Ayan Patrick Carvilleda. Today the case will be filed against that civilian who is involved in drug dealing. Likewise on the police personnel who was also arrested. Ma-file ang kaso karong adlaw. Ang Provincial Director sa lalawigan sa Sugbo ni Butyag nga di pa niya i-relieve ang hepe sa maong istasyon, samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa provincial o regional nga headquarters. Pinapasagot pa natin yung hepe kasi due process din na sasagot siya. Kasi siya mismo nag-negative naman siya. Mas negative din yung tao niya. So titingnan pa natin kung dugang sa maong opisyal nga base sa ilang nadawat nga tip, tulok kasakop sa kapulisan ang mag-adtuan sa maong drug den. Tungod niini mohimo silag subsub nga operasyon labi na mga surprise drug test sa mga sakop sa kapulisan sa rehiyon pagtino kung kinsa kadtong mga pulis iskalawags. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. 100% attendance sa mga traffic enforcers gilauman karong Lunes alang sa hapsay nga dagan sa trapiko atol sa adlaw sa eleksyon. Si Leslie Caminade Vistil sa report. Way bisang usan traffic personnel ang gitugtang mag-leave karong Lunes atol sa eleksyon. Kini aron makontrolar nila ang dagan sa trapiko sa Dakbayan ilabi na kadtong mga polling precincts nga anaa daplin sa karsada. Si Joy Tumulak may klaro nga way sakyanan silang gitugutan nga makaparking dapit sa tunghaan nga daplin sa karsada aron paglikay sa bagang duot sa trapiko. Di sila magduwa-duwa sa pagdakop sa mga sakyanan makalapas sa traffic rules. Aduna sila draft of point nga gidesignate alang sa mga mubutar nga magdala og sakyanan. Kung panalitan dunay mo violate, mapugos gyud mi sa pag towing or pagdakop sa mga sakyanan kung ugaling dili sila maminaw mo patuo sa mga no parking sign nga among ipang-deploy ngadto sa mga eskwelahan. So gitagaan na mo og focus karon katong mga eskwelahan nga naa along National Highway. Gihangyo sab sa buhatan sa sitom ang tanang partido nga mopahigayon og meeting di abanse sa Sugbo nga mo coordinate kanila aron makapangandam sila sa posibleng traffic. Punta mo pahibaw sila sa mga opisina, mokuha sila og permit. Kay once nga mokuha sila og mga permits, mahibaw makahimo ta og traffic plan sa area og maka-deploy sad mi og mga personnel sa area. Kay doon na magoy uban nga makurat na lang mapahibaw nga na traffic na dinindapita tungod kay dunay rally. So una pa mao pay among pagresponde. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Happy day mga igsuon! Formal nang gibuksan nga gahapong adlaw ang labing bagong renal center sa Vicente Soto Memorial Medical Center o sa state-of-the-art facility nga moalim sa mga taong adunay gihambin nga sakit sa kidney. Alang sa dugang detalye, ani ang report. Formal na nga giablihan kagahapon
ang renal center sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga alang sa mga tao nga adunay kakulian sa masikidney. Nagpapasalamaton si Dr. Gerardo Aquino, ang direktor sa Tambalanan, nga bisan usa ka dako. Walay nagasto niini ang kagamhanan ug ang tanan giabaga sa usa ka pribadong kompanya nga Metronex. Nagsugod ang maong proyekto ni atong tuig 2007 hangtod nga ilang nasuta nga nagkadaghan ang kaso sa kidney ug niining higayuna naagat usab ang pribado nga buhatan sa pagpadako sa maong edipisyo. Gibutyag ni Aquino nga sayo na kaayo ang pagtangtang niini, sanglit aduna na sila'y kahimanan nga laser alang sa pagkuha sa bato. So kung natay mga kidney stone, no, di na kinahanglan operahan, no, you use the laser. Kung nag-laser technology nga makuha na ang stone. Human sa inauguration sa Renal Center, si Cebu City North District Congressman Raul Dilmar may inspection sab sa upat ka andana nga edipisyo. Kung pamulitika pa mi, amo na ning ginurangan. Di na ta muhuwat sa July 1st. Ato na ning i-inaugurate karon. Ug mo kadto ang naglangkob sa light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Cotsera, nga toward of the gay, nagkanayon. Kung magdamgo ka sa imong ex, dili pasabot ana nga magkabalikan mo. Pamisahe, basig ni taliwa na. Agay! Bitter makinis JP, no? No? Murag di maayo sigurong iyang katapusang relasyon. Siguro kay magpamisa. But it's his birthday! Happy birthday, JP! Mao siguro to damguhan na niya nga nitaliwan ang iyang Happy birthday, JP! And Glenn, sorry, were you gonna say something? Sige. Go ahead. Sige lang, kay ladies first. Okay. Before we end, I hardly take this opportunity, I would like to congratulate all the barristers, especially to my cousin Nino Herrera for passing the bar exams. Congratulations! Yes. Nag-ana mo kadaghan ang pamilya ni Georgia. Now we are 6 lawyers in the family. Abogado, no? Yay! Unom ka adlaw na lang, Attorney Georgia. Halala na! Nakapili na ba mo? Unya, butar gyud mo. Yes. No? Karong umaabot, Mayo no idi. 7 days ra ba to, Georgia, di nakaabot. Ang Ablihan man sa BPI. 7. Sige na, leave it at like that na. Manato na issue. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!